Ang probinsya sa Davao Oriental usa sa mga probinsya nga tabangan sa Department of Agriculture pinaagi sa Mindanao Rural Development Program. Usa sa mga proyekto niini mao ang patubig sa barangay Tagabakid, Mati City. Dako ang kalipay ug pasalamat sa mga residente sa barangay Tagabakid nga nahuman nagyud ang proyektong potable water system alang sa ilang barangay. Kusog ang aga sa tubig ug nailisa na gyud ang mga daan ug daot nga mga tubo sa kaning patubigan nga sa dugay ng panahon wa na magamit. Ang nakalay karon kay yang purma. Sa purma na lang di kakuha og 10% atong una pagkadurante. Ang maong potable water system proyekto sa lokal nga panggamhanan sa Mati City ug sa Department of Agriculture Mindanao Rural Development Program. Gidisenyo isip level 2 potable water system ang maong proyekto nga nagkantidad og 2.78 million pesos adunay 37 ka mga faucets alang sa 325 ka mga panimalay sa maong komunidad. Ug tungod sa maong proyekto nang hinaot ang mga residente nga mokunhod na ang sakit nga dala sa dili luwas nga tubig. Ang kalisod diri sa amo sa tubig sa una kay mutabok mi og sapa. Dito man mi magkuha sa pikas tubig. Tabok taong sapa magbaha. Unang prewisyo. Napoy nahitabo nga magdako ang baha, wagi mi og pambot. Kanang baroto magdimano. Ana. Dugang pa sa kapitan nga dako gayud ang oras nga ilang madaginot tungod sa duol na lang ang ilang kuhaan sa tubig mainom. Nato mulakaw ka dito 15 minutes. Pagbalik nimo 15 minutes, 30 minutes na wala. Dili siya makaron nga dialo mismo sa akong tungkaran. Wala na picture mo, kuha ka na lang. Ikaw na lang mo kuha dito sa atong imnanan karon nga bago nga gihatag sa gobyerno. Aron nga mulungtad ang maong proyekto buot sa ilang kapitan og sa konseho niini nga mag-organisa og usa ka Barangay Water System Association nga maoy modumala sa pagpangolekta sa bayad ug pagmintenar sa maong pasilidad. Nagpasalamat mi dako gikan sa akong mga katawan ngadto ka nga lang nga nagpasalamat mi sa local government ug sa MRDP. Alang sa dugang updates mahitungod sa MRDP, mag-login lang sa www.damrdp.net. Ug gikan dinhi sa Mati Davao Oriental kauban ang Info 18 kini si Sherwin Manuel.